sa bulan sa Marso usama sa landan mga pangga daghan taga-angang hisgutan kalabot sa mga panghitabo sa palibot din ang matag usa dunay kalambigitan. O of course no atong pagtimbay usab ngadto sa atong mga opisyal sa atong lungsod sa siyudad sa Digos no. Maing buntag diha sa atong Mayor Joseph Portes Cagas, sa tanang membro sa 9 City Council, pinanguluan sa atong Vice Mayor Attorney Johari Banya, o of course sa atong mga city councilors no, Honorable Lisa Maravillas Cagas, Honorable Simber King Latasa, Honorable Milenio Milot Garcia, Honorable Edgar Luloy Dabo o sa mga kaubanan mga pangga no, o sa atong mga department heads o sa atong mga rank and file employees, sa atong mga job order no, o of course sa atong mga sidewalk vendors o sa atong mga mananagat, sa atong mga IPs no, sa mga indigenous people no, madigir sila mga katalari dakal ginawa kunyo langon few flapos daga sa planakbang na mataga. Piyaisal lang mga kadua, madayaw kalamdag mga lumon, mga inalog, no? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala sa atong mga kaigsunang Muslim. May buntag sa bisan tamaan sa atong kongresista, Attorney John Tracy Cagas, sa atong mayor mga pangga, no? Ang working mayor mga pangga sa lungsod Sulop, Mayor Attorney Jose Jimmy Sacarino, may buntag dia mayor. May buntag sa atong budget officer din na si Ma'am Ubit Diala no. May buntag ni Ma'am Rubisita Ubit Diala o sa imong mga kaubanan din na sa imong buhatan. O of course Sulupians Power Morning no. O sa ako lang kanayon daghan tag ang hisgutan mga pangga ni imong kabuntagon especially sa atong syudad sa Digos nga padayon ang pag-uswag, padayon ang paglambo pinaagi sa usa ka matinud-anon, usa ka kanabang kalidad no. Di kalidad nga pagpanerbisyo nga gipakita sa atong kalandong Mayor Joseph Portes Cagas ngadto sa atong mga kaigsunang Digoseños no. O of course no, angay tang magpasalamat tungod kay nagbaton ta og mayor kang kansang tinguha maong pagpalambo sa atong katilingban, pagtabang sa atong mga kaigsunan nga anaa diha sa pangpang sa kalisod mga pangga nini nga maong panahon no. Padayon ang usa sa mga malungtaron o importante nga gihitagaan og pagtagad sa mayor mga pangga maong social services nga din sa matag Lunes magpunsisok ang mga tao bit-bit ang nagkadaiyang nga mga resita, nagkadaiyang nga mga problema nga nagkinahanglan og solusyon gikan sa buhatan sa mayor og walang luhaan mga pangga. Mao na nay nakanindot din no kay ang atong mayor no naagi di magyampungad panahon sa Lunes no aron tubangon og tagaan og solusyon ang nagkadaiyang matang sa problema nga bitbit sa atong mga kaigsunan. Of course ang atong syudad sa Digos mga pangga no nagplano og daghang mga kanabang tourist spot nga paghimuon no. Unya pipila sa mga tourist spot mga pangga ang malampuson kini nga gihimo no, sama ni anang Dawis Dwarf no, nga din ang atong barangay Dawis no, labi na sa Baybayon, makita na to ang dako kayong kausaban no, ang mga nagkadaiyang mga negosyante, mga entrepreneur mga pangga nga no nag-abot-abot sa atong syudad sa Digos aron mamuhunan, and this is the reason why no daghan kay masuya sa mayor no tungod kay nganuman no hasta ang panultiyon sa mayor mga pangga, the city of Digos City is the city of choice, the city to work and live and of course to visit mga pangga. Giingon nila ilang gilubag mga pangga ang the city to city of Digos, the city of choice no. Choy daw no kay tungod sa druga lagi nga kanayon nga dinhi ang drug hub mga pangga sa druga. O kanang mao nga druga mga pangga ingon nga diri ang drug hub, diri ang abtanan o diri ang distribution no nga gikan sa ubang mga probinsya nga mga maligya ay og mga bulto-bulto nga syabo anhi dinhi mag-abot unya dinhi mag
sugod mga pangga og distribute, which is according to PDEA, no, nga ilang gipaningkamutan nga matagaan lig solusyon, no, kay dili man it trabaho sa mayor. Pero ang problema kay ipahid dayon mga pangga sa mayor ang susama ni ana nga problema. Ang atong syudad sa Digos, no, nagbaton og daghang pasidungog nga diin bunga kini sa paningkamot mga pangga, no, sa atong mayor sa syudad sa Digos, Mayor Joseph Portes Cagas, nga iya kini gihalad alang sa katawhan sa syudad sa Digos. Nagpamatuod lamang kini mga pangga nga ang maong mga award, no, nga nasungkit sa atong syudad sa Digos, usa ka mabulukon, usa ka mahinungdanon nga mga pasidungog tungod kay kini maong naglarawan kung unsang kalidad sa serbisyo ang gihatag mga pangga sa atong mayor ngani sa atong syudad sa Digos. Mao na din ha mga pangga, unya, no, daghan ang mga issues, no. Although naana sa last term, ang uban ni anak kung naana sa last term mga pangga, magtigo maning kamot na, no. Di na makikatubang og tao, no. Pero ang atong mayor mga pangga, to the last hour sa iyang termino nga nahibilin, he will stay in office and still no continuing serving the people of Digos mga pangga. Mao na ang iyang panglantaw. Mao na ang iyang gisulti matud pa sa atong mayor mga pangga, no. Padayon ta dinhi samtang do na kitay 12 minutos nakalapas ang alas 7 buntag. Nya karon mga panahon na mga pangga, no, ang atong kongresista po naning kamot, no, atong ni Jan Trasi Cagas nga diin ang matag lungsod mga pangga matagaan og mga proyektong gikinahanglan, no, sama sa bag-ong barangay hall, no, mga farm to market roads, no, og uban pang mahinungdanon nga mga proyekto nga diin angayan og angayan nga itunol ihatag ngadto sa atong mga nagkalain-laing lungsod, no, kay nagkinahanglan man po sila og development, no. Ilabi na gyud ang mga madrasa school nga kaniadto no kay matagad pinaagi Attorney Jan Trasi Cagas ang atong kongresista dunay mga bag-ong mga gambalay, no, nga gipanghatag ngadto sa mga nagkadaiyang dunay existing nga madrasa school, Arabic school mga pangga. O of course ang atong mga barangay hall mga pangga sama sa Kugon, no, may buntag din na kang barangay sa Captain Danilo Sato dinha sa barangay Kugon nga diin no pinaagi siyang paningkamot nakabaton na in taon og bag-ong dump truck ang Kugon, no, ginuha gikan sa local funds mga pangga, no, ginuha gikan sa kwarta nga ira mga pangga sa atong barangay Kugon og usa sa mga iyang gilaraw ang pagpadaghan sa suga, no, o labi na sa mga ngit-ngit nga bahin sa barangay Kugon, especially sa sitio Puntabiao, no, ang natagaan kining pagtagad pinaagi sa paghatag og daghang mga suga, no, nga diin pinaagi sa solar og uban pa mga pangga, no. So usa ni mga pangga sa timailhan, no, kung nagmalambuon ang matag barangay, meaning to say nagmalambuon ang atong syudad sa Digos, no. So maupon ni ang gihimo mga pangga sa lungsod sa sulop, no, na din ang atong mayor walay pahulay sa paghuna-huna, no, paghanduraw kung unsa pay angay buhaton nga bitbiton ang lungsod sa sulop nga mamahimong usa ka panag-ingnan nga lungsod in terms sa development o pagmanggad sa katawhan mga pangga, no. Kay kung ikaw nga public servant wala kay pagmahal ngadto sa imong mga constituents sama sa presidente sa nasod mga pangga nga mapasagaron, no, wa gyud mamahimo nga development mga pangga nga ang paabuton sa katawhan. It is like what happened in municipality of Hagunoy, no, nga ang mayor din na nagkaangkaang wa gihimo, no. Rhetoric, no, kana bang mailang sa pamulong, maayo sa pasalig apan butbuton kay dako, no. So padayon ta dinay mga pangga samtang padayon kita nga mag uban sa kanginan, no, adto ta sa nasyonal nga hisgutanan kini bang impeachment mga pangga, no,
karong mga panahon na, no, usa ni sa mga mahinungdanon nga isgutanan po sa atong nasod, impeachment to go faster if Duterte would not respond to the complaint matod pa sa mga kongresista. Ang impeachment proceedings batok sa atong Vice Presidente na si Sara Duterte may be expedite, no, by the House of Committee on Justice if she does not answer the complaint by Monday. Bicol Sur Party List Representative Terry Redo nagkanayon. Si Duterte gitaganog na pulo kadlaw, no, to provide aron mutubag mga pangga human nga adunay duha ka impeachment complaint ang batok niya ang gipadangat mga pangga og matod pa sufficient in substance and form og ang takna mga pangga nga 10 days milampas na lapses on Monday, no, dato pang Lunes nilampas mga pangga ang maong deadline, no. The House Committee on Justice is waiting the Vice President answer. In the event that she does not respond by Monday, the process will be shortened, no, abbreviated. Redon matud pa sa yang kanayon ni Redon ngadto sa media forum sa niadtong Sabado. So that means I think as early as the final weeks of this month, we can proceed to determination of sufficiency in ground, and then we can proceed to the hearing proper matud pa, no. So di pa ni hearing proper siguro kay butuhan pa man, no. Hearing proper, no, unya magbutuhan pa man mo sa Kongreso kung abot mo 105, no, na pa man mo sa Committee on Justice. Senador members of Justice Committee clarified that Duterte and her camp, no, will be given until the end of office hours of on Monday before the panel decide on the next step, no. Gitagaan og extension mga pangga ang Vice President to attend or to appear before the House Committee on Justice sa Kongreso. Should the Vice President respond, the complaint will be allowed to answer back within 3 days, and the 30 once more shall be allowed to provide rejoinder or another reply for another 3 days, no? So 6 days na nan. With or without reply, the Justice Panel will proceed with determining the sufficiency in the ground, tentatively scheduled for April 8, matud pa ni Redon, ni Congressman Redon, no? Duterte's impeachment complaint come after allegations of misuse of confidential funds in the office of the Vice President and the Department of Education, which she led from July 2022 to June 2024. She is facing impeachment for allegedly threatening to hire hitman to assassinate President Marcos Jr., no, and former House Speaker and the President cousin Liti, Representative Martin Romualdez, no. Ang kining mao impeachment mga pangga, this is just a product of political distraction, no, ngadto sa mga Duterte, no. Produkto ni siya mga pangga nga diin daghan ang mga naninguha, ilabi na gyud ang mga kawatan sa gobyerno, no, ang kadtong mga tao mga pangga nga oligarch, no, nga diin naligsan ni atong panahon sa aman sa Vice Presidente nga karon nga tuwa sa dahig mga pangga, nasa prisuhan sa dahig, no, sa ICC nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang iyang anak mga pangga nga Vice Presidente, no, karong mga panahon na dili gusto ang mga oligarch, ang mga anak bayan o uban pa nga mga progresibong grupo nga mamahimong presidente ang Vice Presidente sa after 2028 election. That's why samtang doon na pahigayon mga pangga nga ilang pugnan ang pagdagan, mao nga ilang gipadangat ang nagkadain-dain, nagkalain-lain nga mga kanabang pamaagi, no, nga legal mga pangga nga diin mapindown mga pangga ang atong Vice Presidente nga di na gyud kadagan, no. Mao na siya ang plano mga pangga niining maong administrasyon. Kining maong organized crime nga nahitabo sa atong gobyerno, no, maingon ta to nga organized crime tungod kay mangkongresista, mga Commission on Audit nga mga empleyado dili non tanan, no, dili po non tanan kongresista, mga kontraktor mga pangga, no, sa gobyerno nga modaog sa gitawag og kinibang
bidding mga pangga, no? Kining Bids and Awards Committee nga mudaog, no? Og of course Pangulong Marcos, no? Adunay ginaingon nga kanabang organisado nga pagpangwarta niining mga tawhana. Ay siso nga organisado tungod kay sa matag karon og unya, no, dunay mga insertion sa national budget no gikan pa kaniadto hangtod sa 2026 dunay dagko nga mga kantidad sa kwarta nga gina-insert sa national budget nga program, no? Kay mauni sila ang kawatunon nga kwarta mga pangga kanang gi-insert, no? Ang 18 ka mga kanhi mga sundalo mga pangga nga mga Marines nga tataog klaro sila misaksi, no? Sa usa ka mangilngig nga pagpangurakot mga pangga nga nitabo sa kasaysayan sa gobyerno sa Pilipinas kay minalita ang kwarta nga ginatod ngadto sa nagkalain-lain nga angayang mudawat bisan pa man ang usa sa mga pari mga pangga, no, si Plabi, Father Plabi ba to, nga diin nakadawat pug usa ka malita gani gidawat sulti mismo, gidawat giangkon mismo ni Congressman Mika, no? Congresswoman Mika nga dili niya sayop kung siya gihatdan og usa ka malitang kwarta. So daghan kaayo ang nakapahimulos bisan pa man si Comelec Chairman George Garcia mga pangga nakadawat og minalita nga kwarta. Si Tito Soto nakadawat og kwarta og ang 8 ka mga malita nga kwarta gipadangat sa Malacañang. Unsa pa may mabilin sa mga Pilipino nga kwarta nga gihurot man og tukob niining mga buaya nga nasa Kongreso, nasa Malacañang, no? Og nasa buhatan sa gitawag og Commission on Audit. So unsa pa may kwarta nga buhaton, no? Apan ang tanang isong politikanhon sa atong nasod natabunan tungod sa gera karon nga hitabo sa Iran og Amerika og Israel, no? Nga din nakatabon kini sa isgutan ng politika sa atong nasod tungod kay gipulan ang mga tao nga maminaw mga pangga og magsunod ni ining hitabo sa Pilipinas tungod kay kini ang motibo ni ini maulamang ang palagpot kang Sara Duterte og paghatag og kanabang paghimo og kaso nga mamahimong maoy maka-perpetual disqualification to hold public office sa Vice President mga pangga. Apan kining maong issue politikanhon. And this is far from the reality nga ang nahitabo karon mga pangga nga nakatabon sa issue economic, no? So tungod dining nahitabo mga pangga sa gitawag og Middle East, no? Nakarong panahon na, no? Ang tibok kalibutan, labi na ang mga leader sa matag nasod ang nag-obserba, naglantaw sa mamahimong bunga og sangputanan niining padayon nga gira nga hitabo sa Middle East karong mga panahon na. Nga din ana-ana sa ika-15 ka adlaw mga pangga gikan sa Pebrero 28 hangtod karong Pitsa 16 padayon pagyapon ang pagsinukliay og mga dagkong bala sa missiles, no? Nga diin to the extent mga pangga nga adunay kabalaka nga gibati ang mga lideres, no? Ilabi na gid sa Europa o Southeast Asia karong mga panahon na tungod kay mamahimo nga adunay global crisis nga mahitabo kung padayon kini nga magkanit-kanit ang maong gera. Salamat, no? Master Sergeant retired Master Sergeant Second Lieutenant Albert Alama is watching, no? Ay kuwasa ka no? O kini mo ang nahitabo mga pangga karong mga panahon na, no? Gubot kayo, no? Unya ang uban wala magpakabana nining maong gubot, wala mabalaka, no? Gani pa man kung inyong tan-awon dinhi sa atong syudad sa Digos doon na mga gas station, no, gasoline station nga nanirado, no? Nanirado sila, nagpaabot siguro ay doon na sila mga istak pang nga gasolina nga mutaas pag yun og
taas pagsamot ang presyo sa gasolina sa palitanan sa mga gasoline station. Ilabi na gid sa krudo mga pangga nga pertig yung taasa. Kini bunga kini mga pangga sa gera sa Middle East. Ang ngayang mabalaka, labi na gid ang mga nasod nga underdeveloped sama nini atong nasod. Tungod kay nagsampila na tadaan, dugangan pa sa kamahal ni ining gasolina, unya duyog sa pagmahal sa gasolina, ang tanan nga palitunon sa merkado publiko, duyog pod nga mutaas ang presyo niini. Unya kung mutaas na mga pangga, perti ng lisura sa pagpaus-us sa maong mga presyo, panahon nga muus-us na o maulian na, mauli kanabang mamahimong mapispol na mga pangga ang gira sa Middle East. Mao na din mga pangga, o karon mga panahon na gikanayon mga pangga nga naglisod ang ni mahal ang krudo, pag abot ani matud pa sa $200 per barrel, US dollar per barrel, sa matag barilis mga pangga sa gitawag og krudo, moabot og $200 lauman nato nga tag 100 kapin ang mamahimong litro sa atong gasolina nga palitunon sa gasoline station. Unya ang bugas nga nagmahal na daan na ana sa tag 2,700 to 3,000, moabot ni nga sa 4,000. Unya di ni siya masagang mga pangga kining maong nga anahitabo, kay unsa man ang gigamit di ay nga pamaagi karon sa Iran, ang gigamit sa Iran karon mga pangga, the type of war that is being adapt by the Iranian Revolutionary Guard Corps, escort earth, ang tawag escorts, dili escorts nga escort, SCORCHED, escorts earth ang ilang pamaagi sa gera. Ang but ipasabot, if we will destroy matod pa ni Foreign Minister Abbas Araghchi, nga if you burn our infrastructure, we will burn the infrastructure in Middle East, So scorched earth ang pamaagi, ang pagdaog mga pangga, ang pamaagi sa pagdaog sa US batok Iran, mao nga adunay gitawag og regime change or changing regime, aron usbon ang pamaagi, ilisan ang nagdumala sa Iran, usbon ang pamaagi pagdumala mga pangga sa gobyerno sa Iran. Rason hinungdan nganong gipatay mga pangga ang ilang supremo, nga si Ayatollah Ali Khamenei, gipatay kini mga pangga sa pagtuo sa Amerika, human nga mamatay si Khamenei, mamahimo nga ang ilang tinguha nga changing regime mahitabo mga pangga og matikad nila kini dayon. Apan sayop ang maong plano tungod kay instead nga adaghang mga Iranian ang wala mahimuot sa pagdumala ni Khamenei, miapil na noon tungod kay sa pagpamumba, naapil ang usa ka eskwelahan nga may patay ang maong bomba og 170 kapin ka mga estudyante nga mga Iranian nga gikasuko maayo sa mga Iran, mga Iran people, nga mga Iranian katawhan. Nga diin tungod sa maong pagpanulong, tungod sa kamatayon ni Khamenei, sa kamatayon mga pangga sa asawa sa anak ni Khamenei nga mao ang gihulip karon isip mao supreme leader, ang iyang igsuon namatay, unya giilisan mga pangga ang ilang leader, ang ilang supreme leader sa anak rapod ni Khamenei nga si Mujtaba Khamenei ang napuli karon. Unya kining maong napuli dala ang kapungot nini og huna-huna sa pagpanimalos sa ginagatan sa iyang amahan og pamilya, so dako kay ang gira.
Unya ang mufti, no, ang mga mufti, ang gitawag og mufti, mao ni sila ang mga religious leader. Sa Iran mideklarar og jihad. O kining jihad mga pangga nga pinulungan usa ni kabalaanong pulong nga pagaubanan ug pagabarugan pagapuy-an sa mga Muslim sa panahon nga ang ilang leader mo deklara og jihad. There is no time to step back, no? Even 1 inch you are not allowed to step back even 1 inch when you are facing an enemy. Sa diyang makikatubang ka sa mga kaaway, bawal sa usa ka nasod o sa katawo nga nagjihad nga muatras og usa lamang ka lakang, no? Isa lamang kalakang nga muatras, dili na siya pwede. Ang panahon nga modeklara og jihad, ang tanan nga katawhan nga naaubos sa maong jihad nga nasod o jihad nga organisasyon nga nagjihad mga pangga, they are considering themselves as dead. Patay na silang daan. How can you kill a person who are considered already dead? No, mauna siya din mga pangga. So ang mga mufti sa Iran mideklara nga anami ilawom sa jihad. No? Pag jihad na mo. So ang naitabo, no, may balos ang Iran mga pangga sa pagpabuto tumong sa ilang mga missiles ngadto sa Israel ug sa mga dapit nga diin sa Middle East na kalain-laing nasod, Bahrain, Saudi Arabia, Oman, Qatar ug Kuwait nga di nahimutang ang dako kaayong puwersa, no, sa mga Amerikano kung gitawag og US bases. Nangabungkag, nangapulpog ang mga US bases nga gibana-banaan adunay 150 ka mga sundalo ang samaran ug dunay 7 kuno ang naangin o namatay. Apan sa pangkilatibukan dunay kapin sa 1,000 na ka mga sundalong Amerikano ang nakabsan sa kinabuhi. No? Mao nay tinuod din ha. Unya kagahapong adlaw 5 ka oras nga gipaulanan ang Israel og nagkadaiyang matang sa drones og mga missiles. Nga diin napulpog ang 13 ka mga syudad, no? Ang Haifa, ang syudad sa Jerusalem, ang gitawag nga Tel Aviv nga mao'y sentro sa Israel, napulpog, walay nibarog nga mga gambalay. Ug gani pa man gituan no nga si Benjamin Netanyahu, ang Prime Minister sa maong nasod, ang namatay kini kauban sa iyang igsoon sa dihang ang ilang balay nga nahimutangan gisentro sa usa ka missiles nga diin maoy nakamatay ngadto sa igsoon ini. Sa dihang dunay military nga panagtigom ang Israel nga nagkinahanglan sa presensya ni Netanyahu, wala kini makatambong og matud pa dunay nagtuo, dunay mga panghuna-huna nga nagkanayon nga ang maong Prime Minister ang mitaliwan na sa laing kalibutan. Kagahapong adlaw 7 vital aircrafts, no, nga din 16 years, no, ang maong aircraft nga 5 kabuk mga pangga, no, specific plane, no, backbones of American air power, ang maong 5 ka mga eroplano sa Saudi Arabia ang gibombahan kini sa Iraq ug napusgay ang maong mga eroplano, no. D410 kagapong adlaw target command, no, bunker Sultan Air Base in Saudi Arabia gibombahan usab kini mga pangga, no. Kagahapong adlaw dungan pod nga gibombahan ang Fujairah oil depot, no, sa United Arab Emirates nga adunay 70 milyones ka mga barilis nga stock nga oil ang nasunog. Tungod sa maong gira gisirad-an ang bugtong dalan nga agyanan sa tanang krudo nga gikan sa Middle East nga diha sa gitawag og Strait of Hormuz. Ang maong Strait of Hormuz, no, na dinha nagaagi ang 20% nga lana nga gikinahanglan or 1/5, no,
1/5 sa tibuok kalibutan. Karon gisirad-an ang Hormuz nga walay tanker nga mogawas og makasulod ngadto sa Middle East kay mamahimong magkalayo sila tungod sa mga missiles nga giandam nga itiro kanila panahon nga sila mamugos sa pag-agi. Ug tungod niini mitaas ang presyo sa lana. Nabalaka ang mga kanasuran sa tibuok kalibutan nga kung mapadayon nga masirad-an ang Hormuz, mamahimo nga maparilsa ang ekonomiya bisan pa man sa mga malambuon o develop nga mga nasod. Ang usa sa mga gikabalakan mao nga si President Donald Trump ang nanawagan sa ubang mga nasod, Japan ug uban France, Italy, nga muapil sa muhatag og puwersa, battleship, kanang sakyanan sa dagat nga igugubat aron sulngon og pugson nga pabrihan sa mga Iranian ang maong Hormuz, Strait of Hormuz, aron makaagi na ang mga barko nga mga tangke. Ang Pransya, ang Pangulo sa Pransya, nagkanayon, sa France, nga open the Strait of Hormuz. Nihangyo, O sige, gisulti ni Aratsi, if you want to open it, come and open it, Kung gusto nimo ng ablian, ani og abli ang Hormuz. Nga di naghan ang mga torpedo nga nang lutaw, tulog kalinya ang mga torpedo nga nang lutaw. Doon na pa'y mga submarines nga nasa ilawom nga nagkabiba og mga missiles nga missiles nga andam nga itagana nga itiro ngadto sa mamugos ug agi. Ang maong Strait of Hormuz nga kung magmasrado kini sulod lang sa usa ka bulan mamahimo nga daghan nga nasod ang magsangkiig. Daghan ang mga nasod nga mamahimo nga makulaps ang ilang ekonomiya. Secret underground cities, Ang Iran mga pangga gipakita. Gani pa man aduna nay panghuna-huna sa pagmahay nga midangat sa huna-huna ni Donald Trump. Nga ang iyang gihimo usa ka dako extraordinary mistake. Extraordinary mistake ang nahitabo sa diyang ilang gilusad ang gitawag og katubang unsa tong tawag ato Fury, Apex Fury, nga ilang patyon mga pangga ang supreme leader. Gipakita nga secret underground cities, Dunay sekreto nga syudad ang Iran ubos niini 500 feet below the ground ang maong syudad. Ang maong syudad nga gihimo mga pangga can survive nuclear bomb. Gituyo gibuhat kini sa Iran aron mauilang taguanan panahon nga adunay gitawag nga nuclear bomb nga ipabusikad sa ilang nasod. Ang maong tunnel, ang maong syudad, the command center was constructed for decades, Ana dinha ang command center sa maong sundalo sa Iran naa sa sulod sa maong syudad, ilawom sa yuta. Ang maong paghimo sa maong tunnel o syudad mga pangga mitabang ini ang gitawag nga Korean tunnel expert, gikan sa North Korea nga mga inhinyero, unya dunay gitawag og bunker control, bunker control attack all over Middle East, unya sophisticated communication network connect, from Lebanon, Gaza, Syria o Yemen, na din ang sophisticated command network, communication network connect, na din na nuclear development program, na din na ginahimo ang pagdevelop sa ilang mga nuclear, survive direct military strike. Sila dali malumpag og mapildi tungod kay doon na sila taguanan nga maong syudad mga pangga ilawom sa Iran. Impossible to be destroyed,
ang maong command center nga nasa Iraq, sa ilawom sa yuta, impossible to be destroyed. To be destroyed, no? Imposible kini nga maguba, madaot mga pangga. Oo. Usa na tabo karon, no? Adto ta sa gitawag unsay oras 41 minutos na kalapas ang alas 7. Matod sa usa ka world analyst, no? Sa gera. Escort Earth, no? Ang gihulagway niya nga Escort Earth, no? Ang pamaagi sa Iran sa pagdaog sa gera o pamaagi sa United States of America, nga gitawag og classical war terminology, dili man nagsama. Ang panglantaw sa Israel o Amerika nga ang Iran, there would be a possible regime change. Kausaban sa rehimen, no? Adunay kausaban di sa gobyerno after killing the supreme leader of Iran, no? Nga si Ali Khamenei. Samtang ang pagdaog nga pamaagi sa Iran lahi, no? Gitawag og Escort Earth. If we will destroy our infrastructure, we will destroy all the infrastructure in Middle East. Mga pipeline, mga mahinungdanon nga mga butang sa Middle East ilang damdaman. Unsa man ang Escort Earth? Burn the ground, no? Level the ground, no? Level everything, no? Burn the soil, no? Sunugon ang kayutaan. So sa maong pamaagi nga diin gisugdan kini mga pangga sa diyang gitirahan mga pangga ang Aramco, gitirahan ang oil depot sa Kuwait, kaghapong adlaw ang Fujairah sa United Arab Emirates. Kung ang mga pipeline sa mga krudo nga maoy pipeline, maoy agianan sa pagkuha og krudo, mangbuto kini og mga sunog. Kung ang tibuok na maligya og krudo nga maoy nagpadagan sa ekonomiya sa tibuok kalibutan, mga sunog, mga wala. What would be the possible effect of this economically? Sumusing alkaron, mo bow down ang tibok kalibutan ug manghangyo, mukundina sa Amerika nganong inyong gihimo. So ang mga nasod karon sa NATO, sa United Nations, will ask President Trump to stop the war or surrender, no? Kay kung inana nga magpadayon ang Escort Earth, no, dabdaban na mo kutob sa mahimo. Nga diin ang Israel karon 30 years di nakabalik, no? Di nakapanukad, no? Nga mamahimong usa pa sila sa lig-on nga mga nasod. Kay napulpog sa gusto ninyo sa dili, daghan kaayo ang mga tao, no, nga nagampo nga kinabalaanon ang maong nasod nga Israel sa gamay ni. Apan karong mga panahon natundag, napulpog ang tibok Israel. Halos walay building, walay gambalay nga may barog. Tungod kay gilabayan kini sa nagkadaiyang matang sa drones, nagkadaiyang matang sa gitawag og kanabang gikan sa gitawag og international ballistic missiles, no, Kasar, no, Sigil nga mga missiles. Doon na pa'y cluster nga gitawag og cluster bomb, no. Kining maong cluster missiles nga 1,000 meters, 1,000 feet above sea level, no? Una pa man siya mutugpa, 1,000 ka kanabang dangaw. Gikan siya, una pa siya mutugpa, mubuhagay kini, no? Mubuhagay ang mubuto siya. Unya, adunay gitawag og bomblets. Mga nak siya gagmayng bomba nga mura kadak ag battery sa jeep.
Unya gibanabanaan nga mga 40 ka buok nga bomblets ang manggawas. Unya mulupad siya og 15 kilometers gikan sa iyang gibutan. Unya pagbuton ay pagtugpa nini sa maong bomblet isa ka buok. Doon na po submission, no? Submission na sub ammunition, no? Inana, no? Ammunition. Manganak na pod siya og laing kanang bubuto siya nga dunay usa ka gatos na pod nga sub ammunition, no? Inana mga pangga, no? Sulisod kayong sagnon kay doon na sila yung mga Iron Dome, no? David Sling, arrow, no? Nga pwedeng musugat apan ka lang cluster bomb, lisod kayo. So gipabutan na sila cluster bomb. Hingunong nga napusgay, no? Napusgay og pipilak tulo o duha nga tulo ka dekada una pa makabawi, no? Makabakwi ang Israel gikan sa pagkatundag nini. Ground zero ang nahitabo mga pangga, no? Dugangan pa sa mga proxy forces, no? Nga na din ang Houthi, na din ang Hezbollah, no, sa Lebanon, na din ang Hamas sa Gaza. Na din ang Houthi gikan sa Yemen. Mga proxy forces ni nga nagsigig pangatake po sa Israel. Wa na makita si Netanyahu, and it was believed that Netanyahu is already dead. No? So dako kayo nga gira, no? So, kung imong tan-awon, unya ang pamaagi sa gira nga gigamit sa Iran, gitawag kini og proxy, no? Gitawag kini og asymmetric war. Asymmetric tactics, no? Ang buti pasabot nga ang pwersa nga kusgan kayo, gigamitan silang teknik nga hinay, no? Inanay nga kana bang asymmetric tactics, inanay nga panag-enkwentro. Ginamit ang mga indigenous material sa gera. Ang modern equipments, no? Modern equipments for war sa modern time karon gigamitan nila mga pangga og kanabang asymmetric war tactics, no? Gigamitan nila, no? Gamitan nila og drones, no? Ang mga aeroplano, no? So, drones ang ginaengkwentro. Ya lisod nimo i-monitor ang drones di makita ka sa radar kay aron man agi sa ubos. Libuan ka mga drones ang gibuhian, no? Unya katong mga old stocks nila sa missiles, no? Sama sa Iskad ug uban pa mo'y ginapabuto. Wala pa ang mga dagko ug bag-o nilang mga missiles. Unya maglisod sila locate pinaagi sa satellite tungod kay mubuka lang ang usa ka lugar sa Iran, anha dinha manukad ang mga missiles. Unya mo take off na mo sirado na po, mawala. So, dili kaya nila mamutir o asa dapit kay dako kay nang nasod ang Iran. So, naglisod ang Amerika. Nagpadala karon og 2,500 nga Marines, no? Nga gituhuan nga maoy mo gitawag og ground attack. So, kung i-ground attack nimo, walay laing agianan, ari kaagi sa Hormuz. Daghan ang mamahimong casualties matod pa ni Rachi sa mga Amerikano kung mamugos sila og sulod. Tungod kay nagnanga ang mga dagkong igugubat sa Iran nga naa dinha sa maong pultahan nga agianan sentro nga mosulod ka sa Iran. So mo lisod. Unya ang Egypt karon og ang Turkey pinagi ni President Erdogan hasta ang Pakistan sa panawagan sa mga Amerikano nga mulaban, wala sila nagpakabana, wala sila mulihok. No? Nga kanibang alliance man ni sa US ning maong nasod, mga nasod sa Middle East pero wala mulihok. Gani pa man nagkasabot ang mga hari o mga prime minister kadagkuan sa Middle East nga mga nasod nga ila lang pahawaon ang base militar sa US sa Middle East tungod kay wala man ganit sila maprotektahe. Because the existing of airbase or American bases sa matag nasod sa Middle East
to protect the country wherein naa sila nahimutang. Unya nakita karon sa mga Arabo nga bisan sila wala makaprotekta sa ilang kaugalingon nga bises unsa pa ka ang nasod kay napulpog man pud ang ilang mga lugar. So pawaon na lang sila. Unya i-withdraw nila ang 6 trillion US dollar nga ilang investment ngadto sa Amerika. Nga ikabalaka kaayo sa mga Amerikano. Unya sa panawagan karon ni Donald Trump nga magpadala og puwersa aron hasion og pugson sa pagpaukab ang Strait of Hormuz, wala kayo misanong. Tungod kay nga naman, madamay ka. Oh? Anugon ang kinabuhi sa imong mga sundalo nga imong pasudlon sa Strait of Hormuz, no? Muradag nag-suicide. No? Kailawom sa maong dagat sa Strait of Hormuz na ang daghan kaayong mga gagmayng submarino nga nagtakin pod og mga missiles ilawom sa dagat. Gawas niya na ang Strait of Hormuz gipakita nga adunay tunnel nga musulod mo gawas ang mga submarines nga dili makita. No sila doon na sila taguanan og landinganan sulod sa maong Strait of Hormuz. Matud pa nga kining maong gubat sa Iran karon, ila kining giandam gipangandaman sulod sa kapin 20 ka tuig nga naghimo sila tunnel, naghimog syudad, nagpadaghan og mga armas, hire og mga scientists aron may maghimo sa mga modernong igugubat nga nakapakurat sa tibuok kalibutan. Ang tibuok kalibutan karon ang ekonomiya gigunitan sa liog sa Iran. Ang maong liog mao ang Strait of Hormuz. Balikan nako. Scorched earth, no? Ang ilang pamaagi sa gira, burn the ground. Tablahon tani, no? Kung ang tibuok Middle East madabdaban masunog, ang mga krudo nga maoy gilauman ug maoy nagpadagan sa ekonomiya sa mga nasod sa Asia man ug sa Europa ug sa uban pang mga nasod. Mamahimo nga magkapakapa ug mahagba ang ekonomiya kung ang tibuok Middle East masunog ang mga oil depot. Ang supply sa oil kung kini mapakgang, no? Ug gani pa man mga kaigsunan mga pangga, no? Usa sa ang Middle East dili kay kalihok ang mga Arabo tungod kay sila, no, muagi man ang Qatar, ang Bahrain, ang Kuwait, no, ang United Arab Emirates, ang Saudi Arabia, muagi ang tanan diha sa gitawag og Strait of Hormuz. Dili lang kay gasolina. Ang pagkaon nga supply ngadto sa maong magkanasuran mag-agi gyapon sa Strait of Hormuz. Ug gawas pa niya na nahadlok ang mga Arabong nga sulay og pakigbisog og musulay og kini ba nga muduyog sa mga Amerikano tungod sa desalination plan, no? Ang desalination plan nga din ang ilang tubig sa Middle East gikan sa dagat nga muagi siya og makina nga mawala ang parat nga mauilang giinom. Ug ang maong makamakinarya kung bumbahan kini mamahimo nga maparalisa halakip ang ilang ilim ng tubig, wala na. Mga matay sila sa uhaw ang mga Arabo. Ug sila gisultian, gibaharan sa Iran nga kung mag-apil-apil mo, oh, lakip ang inyong nasod among bumbahan ang inyong mga mahinungdanon nga infrastruktura nga mo'y naghatag og kinabuhi da ninyo. Sunadlok ang mga Arabo. Sa nang oras? 55 minutos na kalapas ang alas 7 buntag. So nahadlok sila. So doon na pasiunang paghugyaw karon sa kadaugan sa Iran. Tungod kay naglibog ang Amerika ug unsaon. Nasayop sila sa ilang underestimation, no, sa ilang pag-underestimate sa sundalo sa kakayahan sa Iran nga diin nagbaton di ay kini og sekreto nga mga armas nga dagko ug wala pa maimbento sa ubang mga nasod, sama ning cluster bomb, no, cluster missiles, no. Ang Indo na pa sila yung mga missiles nga ang warhead, nuclear warheads.
wala pa pabutha. So nabalakan hadlok nini ang mga nasod sa Middle East, hinungdan nga wa sila kalihok. Unya kung magpadayon kini pagsirado sa Hormuz, Strait of Hormuz, ang pagkaon, no? Kay mga Arabo, no? Halos ang tanan ilamang paliton gawas sa ilang nasod. Ang tanan pagkaon bugas, no? Mga dilata ug uban pa supply mga prutas gikan kini sa ubang mga nasod nga moagi sa Strait of Hormuz. So paralisa. Mga matay ang mga Arabo. Sa kasamtangan, luy ang kahimtang sa Israel. Mipingit, misingal sila sa gihimo nga pagpamumba kagapon nga 5 ka oras nga way puas ang pagkahulog sa mga missiles, no? Nga nagdala og mensahe sa pagkaguba sa maong nasod. Makaigsunan, mga pangga, atong iampo nga unta, no? Malamdagan kining maong mga lideres. Malamdagan sila nga ang gikinahanglan sa kalibutan dili gubat og dili ang panag-indigay sa ekonomiya kundi ang gugma og pakigdait sa matag kanasuran aron molambo kini og hamugaway ang mamahimong kahimtang sa tibuok katawhan. Og kining tanan mamahimo lamang pinaagi sa sa interbensyon sa labawong makagagahom nga malamdagan kining maong mga lider mamahimo nga mobalik ang gilantaw o gipanggandoy natong kalinaw dili lamang sa atong nasod, dili lamang sa atong syudad, kundi sa tibok kalibutan kaninyong tanan. Daghang salamat og sangalan sa pagtitibok ang pwersa sa Energy FM 91.1 kagidumalahan og gipanag-iyahan ni Mr. John Ramos ug Madam Ramos sa atong General Manager Ma'am Lizette Ramos Batikin kauban ko Sound Engineer, TV Director Engineer Sir Junior Pandi kini si Abdul Rahman Jamad temporary manamit pingon. Daghang salamat ug sa makausap pa maayong buntag Davao del Sur, maayong buntag Digo City. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.